RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayan ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Kaya ko. Nagpahor ko. Lipay ko. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Ganun ako gusto magkita. Laki pag mo kanino. Likod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gitalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Stella. Ginaingon, dili tanan tao mahimon mong tumban. Kay moabot ang panahon nga masugatan nimo ang imong katapat, nga maoy mo supalpal sa tibuok nimong pagkaikaw. Mao kini nitabo sa kinabuhi sa akong ex-boyfriend, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Sila, niya na sa imong uyab nga hambugiro ay. Ha? Niyan mo po disbili, ingo man siya magpahibaw na ako. Eto ba nga na lang. Pero sultihing daan ha, nga mulisag sa'yo. Yan, hipa, mangyun ang tawhan na nga alas 11 na mas kagabion. Yan ang magkamapahibaw na ako nga mo anhid ikakaroon. Still pang magpahibaw ni mo. Uyab man ta. Ay, ulagi. Pero, bili ko an... Aw sa man. May paabot nga lang yung bisita. Uwa man. Aw. Wala lang ginitiman ni Stella. Ni ako. I'm here. Umangita ka lang laki. Di malas juga. Nga nasadang imong panghambog da. Ano ba madimalas mo kuno ko? Dato ko kurang ko silpon ng sangkay. Naran ako ang tanang hiya sa kalalaki nga kukdunog mga babae. May nindot kong sakinan. Ha? Wala ko'y daghang salapi. Guwapo ko. Wala kong tindahan nga one store has it all. Mao pa. Uy. Kining bili mahibang mo uli ka na. Kanang law naman kong gabi eh. At iman pa na ko si mama nga giubo mayo. Di na. Pagani kainit akong lobyot. Please. Sakta lang ko. Sige na. Sige. Sila! Nabangin ko na! Sige na pa. Kay tabangon pa na ko si mama. Anabel, ang saan na pagpauli ini nga gusto magkaing uwan. Nagbahat na kong maayo. Don't worry. Maghotel lang ta. Unsa? Uy, dili ko eh. Uy, nausong ka nga uyab man tanduha. Basta kay dili lagi ko. Niya? Baka mo kayo. Hindi ko magkatod din mo kay. Kaya madaot ang akong sakinan. Kuan, wato na lang ko datong ang mutuong ang gusto ng uwan. Nga muhubas ng baha. Hindi ko gustong mahago eh. Sasa. Tawagan ako si Noy Canor. Miss Nick Canor. Siya na yung muan hiyaron sa pagkuha ni mo. O yagang ihatod sa inyo. Yan lang tika ha. Matawag ko. Wag ko ako sa room sa hotel. Diya ka na.
Ibiyaan ako sa amaw ay. O sige, dato mo sa ka. Afford mo kay ka-groom sa ka hotel. Wato na lang ako sa Nicanor, ni ilang driver. Di nga lang ko puto, Nicanor. Baha man yung daan paingon sa amo. Ay, hatod lang dito ka sa inyong hanay sila. Ano na lang yun, eh. Ihatod ka na, ihatod. Oh, Nga na ni Hunong sa sakyan, Nicanor. nalumos siguro makina na. Lumos ang tambot sopod sa upas ba. Kaya natawag na ko Sir Billy, be. Napay mga bata naghilak taon, galakaw-lakaw sa dalay. Eh, pahibawoon taon ako si Sir Billy nga daot iya sakyanan. Nakontak na ko, sir. Day. Ako lang yung loudspeaker para makabati kang unsay tubag sa akong amo. O sige, Nay. Ano na? Like on! Ay, dog! Ikaw ni Mang Kanon? Sorry kayo ni Turbo ti kadong, ha? Di ami yung itadaan paingon sa ilang Inday Town, Stila Town. Alright. Pero nahunong, may kay nadaot magsakyanan, napaw mang makina. Dakong kong baha dire, dong sir. Buang ka tikuang ka? Oh, Kaya gipugos pa ni ugato ng bayana. Ah. Ha? Di palakaw lang ang tani mo siya. naluoy man ko taon ni Inday Stila, sir. Buang ka tikuang ka. Ugma! Wa ka na trabaho. Bangas ka. Hello, sir, sir. Sir Billy. Hello, sir. Sir! Ay. Salamat kay imong loudspeaker ang imong cellphone ni Kanor. At least, nakabati ko sa kasuko ni Belly nimo. Karon, natugad na ako ang tanan. Tinuod yun nga baboy sa batasan ug dili makaon bisag irong buang. Hi, Stella. Hay sa imong mata. Hey, what's wrong? Wala trabaho karon sa Kanor. Awa na. Dili ko mawili sa katao nga way ayo. Ug abusadong pagka-driver. Pobre! O kay pobre man, ingno na lang nimo adto. Nakabati ko sa imong tubag kagabi dihang gitawgan kaniya ug ipahibaw ka nga nadaot ang imong sakyanan. Ug salamat sa imong tubag ha kang Kanor. Nahibaw na gid ko kung unsay tinuod nimong color belly. Unsay buot ni may pasabot, ha, Stella? Makigbuwag na ko nimo. What? Kay bisag irong buang dili makatuon sa kabati sa imong batasan. Unsa na ka ko? Ha, maong magbuwag na ta belly. Ayaw ko kadlukas, Stella. Dili ikaw ray babae dili sa kalibutan. Naitaghang nagsayaw. Pwe! Mayong gabi, ma'am. Naa si Stella. Oy, naaman. Kinsa ka man dong? Ako si Roberto, ma'am. Tutor ko ni Stella. Ug ni ako kay mamisita ko niya, ma'am. Oh, mao ba? Mao, ma'am. Ay, naman siya, dali. Dayon lang sa taas dong. May delivery truck mang may hunong sa tungtungod, Stella? Hala ma, gitinuod man siguro ni Roberto nga deliveran ta niya mga appliances. Unsa? Dong Roberto, basi kung sa'y gusto nimong pangayong baho sa akong anak, ha? Kuhaan na lang ka ng daan ang mga appliances dong, oy, nga imong gipahatod gahapon. Awa ako magunahon na og baos, ma'am. Ganahan lang kong manghatag og appliances. Sa una na kong pagbisita din sa inyo, duha ka electric fan ang imong gipaandar kay... Ay, alimutan niya ka.
Pero inita magudsod sa among bahay dong, oy. Mao nga nakaroon na ko nga. Hatdan mo aircon din para sa sala o para sa imong kwarto ni Sir, kwarto ninyo. Para sa kwarto sa Nistila. Kining Roberto, murag, sobra naman ka, uy. Kuan, dako niya migbayranan inis kuryente. Ayaw kabalakas nila. Ako rin bahala sa inyong electric bill. Hastas, pagbayad sa kuryente, imo pag yun do? Aksyon ang kukabalakas bag-o ni mong uyab, Stella. Di ka na drug posters, Roberto, o baka drug lord? Ha? Uy, dili ma, uy. Sa ako nahibawan sa iyang mga relatives nga pobre kay kaniadto sila si Roberto. Naningkamot siya, ingon man ang iyang pamilya. Silang tanan yun. O giswerte sila sa ilang gamay negosyo. Dilambo ang gamay nilang negosyo nga mao ang kwarta sa basura. Unya, ang iyang amahan, hilig sa kudo to pusta-pusta og luto. O bisan unsa na lang ba, nga aron nga makadaog. Unya, one time ko numa, nakadaog sa luto ang amahan ni Roberto. Uy. Minilyon ang daog ma. Og mo na kinang ilang kahintang. Hayahay na ma. Og dili sa sila mga hangul. Ang ilang mga sod nga mga relatives, ilasang gihatagan og kwarta aron nga makanegosyo. Basta ipang-share ang ilang blessings, magdugay gid kini, anak. Ay, okay. Naon sa baron. Makabungol mang busina. Mibalik siya? Wow! Kabugnaw na sa inyong sala, Stella. Aircon naman lagi mo. Ka-afford na rin mo bayad sa kurente. Kayat lang. Hubog ka, Billy? Ang naginam lang gamay. Hindi ako kayo gimingaw ko mo, Stella. Sibuon ko rin. Uy, ko habil sa pa! Uy, ito! Ayaw pag inarte, ha? Ang lips ni mo. Nakpan. Oh, saan ba ang busina? Ito nga, ayaw pang hinabot. Away pamilya rin. Si away pamilya. Akong asawa ka nang imong gihilaptan. Sino mo asawa? Ako ang asawa, bay. Ako ang asawa. Sino gibuhat ni mo, ha? Sino gibuhat ni mo? Sabi ko, ipabilan ko ka rin siya, ha? Kang makaya rin mo. Dagag kong mga uncles si Tag-Asugrangos NBI sa PNP. Name it! I have it all! Mao ba? Magkalaban ba ka sila ni mo? Ha? Sulti ko sila. O sila gibuhat ni mo? Iyaw ta ko rin po na Mao ba? Bay, sa presinto na lang para bag. Niya akong badge. Ay, kung patuwa ng imong badge, ba? Ha? Ang bini mong badge! Ikuha mo! Ang angay ni! Sa badge tayo, slip! Laban! Magagot ko, katawa ko. Nindot yung gibuhat na? Ha? Nindot kayo, Mama? Uy, usap eh. Usap? Uy, kinsa ka bang nagpusas-pusas ka malay ko, ha? Kinsa ka? Ako hiping napita sa mga polis do. Pinpinchip ko rin eh. Unsa? Kagimloy ka. Palaban na lagkin sa imong giingon ng mga angkors ni mo do. Ha? Natagas kong maranggo. Kaya tubangon ko sa bisa ka asa. Dali do. Ibalhog ti ka sa prisuhan. Kaya! Ipabilang ko ginatawanan, Robert! Aron maputol na yung pagkahambugero! Ipapriso ni Robert Savelli, huwag kami magdahom si Mama nga hippie ba ay sa pulis sa Robert og apugado pag yun. Tagam si Belly, hambugero mga kaayo. Mao ko mga kasama ang kaagi ni Stella dinhi ning atong tulumanon. What's the style? Panghambog pa more style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera sa direksyon ni 3D Adrocan, spinner
Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka na to sa RMN Drama.